ചെയ്യുന്നു. ആമേൻ. ഫാദർ ഓൾമൈറ്റി, വി പ്രൈസ് യു, വി ഗ്ലോറിഫൈ യുവർ പവർഫുൾ നെയിം ഫോർ ദിസ് അനദർ വണ്ടർഫുൾ ഡേ. ഐ ആസ്ക് പാർഡൺ, അപ്പോളജി, ഫോർഗിവ്നെസ് ഫോർ ഓൾ അവർ ട്രാൻസ്ഗ്രഷൻസ് ആൻഡ് ട്രസ്പാസസ്. ഫാദർ, ഐ പ്രേ ഫോർ അവർ benefactors, partners, donors, the people who work with me behind this ministry, panalangin silang tanamahan for their faithfulness, loyalty, and generosity to this ministry. Father, please bless our Roman Catholic Church authorities, our government, bless San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, all our Bantay radio stations. Bless all our towers, frequencies, different equipments, our different hookups and our satellite ministry CCTN. Bless all our staff, management, with Boss John Daniel and the board of directors, with Boss Ligay and their businesses, with the G.D. Kaligan Foundation Incorporated. Bless all our dreams, plans, activities, projects, businesses. Bless my loved ones, Almantia, protect them, heal them, empower them, and the people I love. The people who work with me at the back of this camera, panalanginis lang tanamahan. Father, in Jesus' mighty name, I pray, panalangini ang tanan ng tanaw sa television, nagsunod sa radio, sa internet, ug sa nagkadiyang mga pamantalaan, let them feel your healing presence sulod sa ilang kasing-kasing. Father, in Jesus' mighty name, I claim and declare for the dissolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, sin, anxieties, worries, all our sins, Father, dissolve. And please, please heal us one by one. Labi na sakit sa ulo, utok, matanong ba, liw kasing kasing sa tasabaga sa kidney, reproductive organ, pancreas, tissues, muscles, sa bukog, sa panis, sa dugo, chemical imbalance, immune system, those who have negative cancer cells. I command you all antibodies to attack all our bad bacteria of our bodies right now. It's one of us. As I declare healing. Father, panalangin niyo usab ang dunay sakit sa nervous breakdown, hypertension, hyperacidity, psychological problems, emotional problems, and the English diseases. Please, Father, heal us. Come, Holy Spirit, Vini Sanctus Spiritus, touch us, enlighten us, comfort us, shower your wisdom to each one of us. Santa Maria San Jose, pray for us. Chofilo Kamumot, uban ni Patrick Piton Fortunsin, Venerable si Hampumi, San Pedro Kalong si Lorenz Ruiz, Fra Anthony, Pedro Apostol, mga Apostoles ng Tanan, Mother Teresa, our ministry for the least fortunate, please be with us. Sa mga kangil, mga kangilis, protect us. In Jesus' mighty name, Amen. Hallelujah. Ang atong Ebanghelyo karong adlawa, sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, 43-48. Gugma alang sa kaaway. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao na nagpasipala kaninyo. Para makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan na tuas sa langit. Kaya siya sa walay pagpili, nagpasidlak siyang adlaw o naghatag ulan ngadto sa mga matarong o sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo o gantigikan sa Dios, kung ang inyong gigugma mo lamang kadtong mga tao, kanay kugma ka ninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buwis nagbuhat maniana? Kung kamo may galaon ngadto lamang sa inyong mga higala,
unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan, dili ba bisan kani ang mga tao nga wala mo ila sa Dios magbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan na tua sa langit. Today we are remembering Saint Aurea was a native of Villabilayo, Spain during the Moorish occupation of Spain. She became a nun at nearby Benedictine San Milan de la Cuhulia Abbey and lived as a solitary farm for her visions and miracles. He died on 10th century. Legacy, kining santa nga tong yandom Saint Aurea became known of her miracles and visions because God used this nun, this woman, to manifest His power, His majesty. Ako nagtuo nga ang Ginoo, according sa Hebreo 1:1, musulti sa nagkadiyang mga pamaagi. Kaniadto pinaagis mga propita, pagdagas mga panahon, pinaagis ang pinalanggang anak si Jesus Christ. Pero di lang diha kutob ang manifestation, ang pagpadayag sa Ginoo. God talks to us in many forms. Bisan ang atong healing, that's a concrete evidence of His love. Miracles, abundance, prosperity, favors, opportunities, privileges. Bisan ang mga tao nga nagmahal nimo, nag-care, nagpangga, nakasabot nimo, anda masakitan, tudog alang sa imo, kana manifestation as Ginoo. Sa dupa, kunay mga tao nga naghimog maayo toward your life, that is God's manifestation diha nimo. And hopefully, imo nang ma-recognize nga mahal ka sa Ginoo. That's the reason why God manifests in different forms. Kang Saint Aurea, in her time, gipakita sa Ginoo ang iyang himaya, das mga milagro, manaitabo ngadto sa mga tao na nangayo sa panabang ni Saint Aurea. One thing I want you to come to this kind of belief. Inyo ta nakita, abisan dili ang ayan kining ubos ninyong alagad. Nakita ang ta dinyo ang manifestation sa Ginoo nga mahal mo niya, gusto niya ng inyong kalag, iyang atimanon, day by day, pinagis sa iyang ibanghelyo. Saint Aurea, iyang pumi, nasama kadimo ang Diyos, may gamit o may padayag. Iyang pumi, gagamiton pumis Ginoo continuously, aron ang iyang gugma, himaya, may padayag, ngadto sa among isikatao. Pray for all of us. You became known for your healing and miracles. Pray for our healing, fevers, abundance, prosperity. Open those privileges to come to each one of us, labi na ang nanginahanglan. In Jesus' mighty name, amen. Power line for today: even if your kindness won't be acknowledged by anyone, bisan ang imong kaayo dili mahinungan sa uban, and there are times na naghimo ta ug maayo and not recognize. Remember that someone in heaven smiles for what you have done. Akong higala from Oroquita City, Mindanao, Kim Labadan, sent this wonderful message for all of us for today.
nga dunay mga panahon naghimo tag maayo pero di ta makita, di ta mainungan, pero ayo kag goal nganuman kun wa na kwintaha sa tao nga imong nahimuan og maayo ang Ginoo nagkwinta ni ana. In fact, Revelation 20 verse 12, we have individual book of life, and you know what is recorded, you know what is our good works, not our bad works, not our sins. Kaya di gustong bulingas Ginoo ang libro sa kinabuhi, because he presumes, he believes, he expects, he anticipates that before you will die from this life, daghan ang maayo nga imong mahimo compare sa imong di maayong himuon. Agree? Mao gani gituhas Ginoo toward your life, toward your existence. Mas daghan gi kang mahimong maayo. Mao nang akong analogy, ang Dios dili magugaw-gaw sa ang record book. Di niya suwatan ang mga maot nimo kay pwede pa makamag-repent. Pero ang tanang maayong imong gibuhat, yan ang gina-record. Mao na kun di ka acknowledge sa mga tao sa palibot for what you have done. I know God acknowledges you. And this is what I believe deep inside in my heart. If you people are not recognizing my efforts in helping you, in motivating your souls, in feeding your souls day by day, I don't care. Because I know God cares, and I know God acknowledges my efforts. People of the Living God, thank you for joining us. Present givers, salamat kayo again. Daboy Vincent, Tercia Manuel Narsing Lido, diya sa Pangdan, Dos Galulok Compound, ilang Crisons, ilang Mimi. Salamat Daboy, kayo doon naman sa pledges sa atong ministeryo every month. Then Jerome Isida Tumakin, Dablo from Kalipay, Hinguog City. Bisan layo kayo ni Hinguog sa Mindanao, through money courier, gapadalas lang tabang nato. Not necessarily nga dinagko, kundili sigon sa gidiktar sa ilang kasing-kasing. Right? Unang salamat kayo ninyo, Jerome, o Ma'am Isidra, usa ka magtutudlo sa Department of Education, Hinguog. Thank you so much. Huwag may magkita ni. Teresita Ukay, iyang pamilya siyang bana, apil sa mga political clan of Duero, mga Ukay. Thank you so much. We are praying for you. And thank you to Bin and Mulang Cafe of Canulao. We are praying for you. Pagpalain. Lita Briagan, thank you. In courtesy of Bibi Leksyonis, ang Bibi, nadako lang gihapon at the heart of our public market, Big Stable Section. Tanan diha, mga Quizon, mga vendors, thank you for following. El John Bicranyua sa BNS Ticketing, dula na ka Bamundi kang Adila Parlor sa bayan, ilang Rickmill ako man yung mahigala god dol sa Asibis Body Fitness Gym, tanang masin sa pag-workout na at tanang beauty products, ako ang ilang isampulan in connection with Carlos at Chicken Barbecue Unlimited Rice, dool ka bilyong spare parts, tanang spare parts na at construction materials na at bilyong, thank you for your kindness. Nasa sila Sugbo Frozen Foods and some of that available sa Altam, Altia Altam recently. And if you want to dine at Tumosag na Rock Resort, ilagyan po sa pamilyas mga Asibis isip ilang spokesperson. Akong ipromote na ni gusto nila, sila ang nag-atiman ako everyday. And Jan Ginny Liranan, bagong ginikanan pamilyang Taylimon, mga malipayo ni, nagpuyo gusto kalipay, di malipayo mga tao di Askanupaw. Dudulok yung baybay, ubas lang inahanay Maria, pagpalain ka ni Maria. Ubas mga mukoy ubahib, Leo dili bungabong ubungamar, pagpalain ka Brad Leo. Usan ni siya sa mga occasional givers na to, pag munaogan ni siya gikag barko, mangita ning idsel, makihimamat, then most of all, mutabang ni siya. Mao ni mga gitawag na to occasional givers, and some also are doing this. Manang thank you. Ato mga hinignaog nila from somewhere. Felix Bonifacio Riwa, usa sa ligi nato sa Anda.
Eriko Wana Abuiba sa Duero, again thank you. Philip Lungay of Canulao, Isla Cebu. Best friend ko rin Mercy sa Hulan. Natibiyad sa Unia. Makita man sa nas bunga, no? Kung ang punuan, best friend, ang mga anak sad. Best friend. Ngilngig. Then, thank you, Radio Joy Galintis, ang haligi nato from Copa Garcia. Salamat kayo. Manuel Ilinakang of Punga Ilaya, Chris Julie Sandigan of Tubudmundi. Thank you. Dorins Goldsmith, Uglitson Expert sa Pangdan, Adonis. Burger Store sa Talusia, Tuyo ni Nuria Galbi, o ba ni Angels Kaitaan? Angel. Minarito Tarot Aguilar, inans ko na yung panabang, o ginas ko na yung tabang, inang Irina. Find this woman if you want to help me. Adoration Chapel, simbahan every morning. Lolis mga kasukot sa sawang. Pangitaas Mildred Bitangkor, if you want to help me. Abo Natasya Compound, sa tabahan, doors tulay. Ha? Sayon kay tuuron. And some of our givers, nga wakta makaila, adto nila i-drop kang Mildred. Dutibit restaura ng model na pariduting, tulay pahina. Joseph Cataranyen, kanipol. Mando Bibiliksonis, again thank you. Pagpalain, Rustico Perinagalamiton, a woman of miracles, paraon, Chupila Medidas, ang akong agaw nga dunya na, ha? Or hapit na, sa giyuang, hiyapin niyo gampo. Perio Crescencia Dilig, with Francisca, Kim Adilabadan, Orokita, Rico Milasibis sa parlor, second floor, Ibsubiono, Mercy Cadelinha, Tisi Paginawan, Pamilyang Way Gubot, apelido Palangdaan, malinaw na. Elita Udmundo o Claret Milicario, salamat sa Bunga Ilaya, itong business partner. Jean, Johnny Melinakdal sa 4M Trading, LTO, if you want to renew your license or registration sa sakinan, fine, 4M Trading. Arnel Bibin Umbao, jewelry online shop or business. George Hilda Kagampang sa Herbalife. Cleofi Robert Labadan, thank you again. Taga Duway Duero, thank you. Binkis na Migraso, Bernal Family, Inday Cruz School, Jane School, Ricky, Lito Wilma Castulo, Alma Emanuel, o ilang anaks, ginako, thank you. Torba Sisters, thank you. And Arnel Juana Makinano, Kaliksta, Amplayo, sa Anda. Ubas mga tanda sa Global 1, Global 2, Tapal sa Anda di Boracay, Tony Madira, Stray Galido, Nitsa Marketing, Arnold Rosen Alusa, Romjic Rygoods, ang model ana, welain, pariasinto. Thank you for tuning in, tanang branches nila, gatingog ta. Nya, patyutor mo og instruments at tong junit, daumincho, ha? Kung higala. Nya, tanang repair sa inyong mga relo, kompleto si igsoong junit. Altia dismiss the following, we have pure tablilla, pans, karula, cookies ni Crisons. Then, ang tablilla nato, parisin ninyo libro nako. Saon, magsikwati mo niya, samtang magsikwati mo, magbasa mo. Natay groceries, natay mga lubinahan, rosaryuhan, tapada na ang Angie Karinderia, Itruidols, diya sa Merspin Compound. Then, some agriculture products from Altam Farm, Alicia. Naas Altia itong gidisplay. Isura Usbo, no? Sa DTI, ang ako mong business name, gagi allowed, approve, Altam. Pero si Piat Yapunta, kay Altia man mo inaandan. We have also, Litson Manok, you're full in love at first bite. Kung di mo main loves manok, pwede sa stagia. Ha? Salamat ninyo, taga Kabukiras Asang Mulungsod, Muari Gagna, mungutan naman ko, pero wag na sila kailag ako na. Ang ilang tubag, ingo mas brinsil nga lami daw yung manok. Mga tawa lang mi dito, kaya di maging kumagsaba po. Kay, kinsa nagtuo nga ako. Kay, abi mo lang tiguang si Idsil. Oo, ginitinood. Abi yun nila. O nang, sagdoy, palit pa ni doy, wadto mag-usay, tawang-tabang. Tawa lang ko. Kaya ba ako, wagin ni kailan yung mga tawana. Pero salamat inyo. Then, natay limpo everyday in courtesy of Ortiz Med Section. Nga itong manok, pirming bago in courtesy of Cinderella Fresh Chicken. Backup na to, Jinjin. Unya,
atong luto pirming bag-o na. Ug na idi mahal ni kagabi, di na namo na ibaligya. Amo ra nang paulian. Lahi nang ibaligya, display ba as niyo, no? Wa taana. Try, sometimes na atahana. Kadi man pareha ang dagan sa matagadlaw. Dako-dako ba yung pug gasto pag magsigi mo glitson kadadlaw. Fine, come, tapat sila kay Bulacan Siap. Territoryo ni Ansang Liorin. Then soon, we have our fried delicious. Then, kami lamang ang pwede mulutog ulos baboy pato pabulimpo. Meaning, ang atong concept, if you want everything, anamus altam litsunan or litsun manok na to, kay natay fried chicken, natay limpo, niya muluto ta. O nang, thank you. Pag muari mo hag na ayaw mo kalimot, pag na mo birthday, occasion, tukos, unsa diha, palit mo sa altam, litson, chickenisius, or manok. Ligusante, gigono. Ako ganyan i-promote kay, panginabuhi man na ako, promote liko sa bang negosyo. Right? Then, our coming out is on feeding will be done in Cantuyo, Kuntuguta sa Ginoo this coming 24 of this month, March. Please, people of Cantuyo, see you soon. Mahal ko kayong lahat. Usas mga buutang mga tao sa agna kinta ka Cantuyo. Usas mga buutang karoon na to. Tingin mo na una mo, labihan po si Edsel, taga Cantuyo na kung ibuutan. Inyo mong biklo ni kong istorya. Mogin akong nakita sukad pa sa una mamikiling uban gamay ra na akong sa joke ang uban di pud musabay si pagtan-aw niyo nako santos kay pag magjoke ang uban seryosohon nya usay pug magseryoso ko una po suban joke ra wa na gyud na ug magilom-hilom pug ko istrikto ug magtabi ko ino pug sabaan babaon, whatever, wanagi ko ilain pang kalutsa. Ah. Pero pag itaw, I don't know, namo ko may gala mga kalakin, ano, as namin og bakla, masyon na si Edsel, wapun nung kukadungog. Pero, tungkol kidahan kong amigo, mga babae, sa chicks buin si Edsel, di na ko makurat, ana. Di na tadutlan, ana. Kumo na na. Right? Mo nang ang ako ba lang kay usay biklon mo na akong istorya. Kamo mga nagbayad sa San Miguel Cable, kamo bang mga nagpataod og cable ba? Para nga prangkang istorya, bayad mo ngano? Inyo man ang obligasyon. Isip spokesperson of San Miguel Cable Network. Silang pagpadayon sa kuwa diri for almost how many years? Taud-taud na. Mga almost 7 years. Ang nagwali ta diri. Kabalo mo, my dear people, obligasyon ninyo na. Unya, kanang inyong ibayad, kuhaan na gamay nga percentage, samara po na sa inyong pag-donate sa Ministry ng Edsel. Ang inyong donation, matagbuwan, kuhaan na gamay ng tipik. Unya, kanang inyong pagpalit sa negosyong Edsel o ni Boss John Daniel, kuhaan sa nagamay nga porsinto. Ha? Indota, no? Kamu bang mga negosyante ba? Mulidool mo na ako. Sa Brad, ipromote ako negosyo. Kaya kuha na ito ni gamay percentage para sa mga bata. Wa pag inindool na ko, ana. Pero amo nang i-practice ni boss. Kaya magka-shortage gani ang among tigumon matagbuhan because we spend a lot of money every month. Not only for this broadcast ministry, but because of our advocacies. Natinagang advocacies, di ra ng feeding, di ra ng giving goods to the people, no? Di ra diha nag-limit ang atong gibuhat. Biyan to dat na pa. Manang very expensive ang atong krusada, pero hangad mislangit na may Diyos nagtanaw. We practice that. Libidos 23:22, sa una ang mga kabos na ibahin. Ang Diyos na ibahin mula kasi sa Diyos. We practice that already. And I want you to practice also this culture of giving to the less fortunate. Be with us. Chinese proverb says, to be happy, help someone else. Try. Sulayin ninyo. Again, thank you, Attorney Sopronio Madruna, higala ng Attorney Anyola, akong professor, niya akong legal counsel, Attorney Esther Escobilla of Duero, for the favor given to me. Na ako'y ipagama, tungkol ka doon tayo project ron. Salamat kayo. And also, rigato na studio again, thank you. Sa tanang birthday, happy birthday. Sa tanang namatyan, condolence.
Again, sa Makadalinya of Canulao, empleyado na sa Department of Environment and Natural Resources, si Temawi Kadalinya. Kondolin sa pamilya. Tanang nag-tune in, bisan asa mo ron, iskinita, including our business, tanang nagpatingog, ayaw mo kagul, di mo gansi, plisingan mo si Ginoo for doing it. Why na gansi nagsunod nako? In fact, that is recorded again in the Book of Life, for the good things that you have done. Wherever you are, asa mong lungsod, probinsya, nagtanam mo nako sa TV o radio, pagpalain kayo. Uban ako, Tuntun Kadalinya Bunani. Whoever you are, wherever you are, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, nagisigot ni Gugmas kaaway. Unsa ning kaaway? Kining kaaway, maghimo ni daotan nimo. Pero ang yawa kay atong pong kaaway, because Satan is the mortal enemy of our Almighty God. Is it advisable to love Satan? No. Hate Satan. Reject Satan. Santiago 4 verse 7. Sukling yawag mudagan siya. Tingaling ma-misunderstood ninyo. Ingo na ba sa ibsil igugmang kaawa niyang yawa kay kaaway na ako igugmang akong yawa. Muna, I like him. I love him. I want to follow him. Ngita, gimuglusot, no? Satan is exempted to what I am speaking right now. Kabalo mo, kasi ang itong igugmaon ni kaaway, dili ang yawa. Ang biktima niya, ang tao. Because this is what I believe. Ang tao by nature buutan. Because I learned it from philosophy. Kining itawag nato o naturalism. Kabalo mo, akong grado sa philosophy, nindot kayo. Kiganahan mo kuan ang sabzika. Saglisod na. Pero ganahan kay kuan na. Namay philosophy ang education. Sabagsampak akong rado, so to speak. Ganahan ko, ana. Munang I learned this, kining prinsipyo sa filosofiya, naturalism, originally, ang tao, buutan. Buutan, magika. Ako po, sa una. Originally man, sa una. Since in the beginning, buutan ta. Kitang tanan, pulusta mga maayo, pulusta mga matarong, pulusta mga anak sa Ginoo nga guwapo record originally, right? Ingana ta kabuutan ever since. Pero you know what? Pagdagas mga panahon, ang tao na influence. Pagdagas panahon, ang tao na himong dautan tungod kay ang yawa mintervene. Mo nang akong conclusion, kaya ang tao originally buutan man, biktima lang ka sa yawa. Niyang yawa manifest in many forms, in many ways, in many figures. Like what God is doing. God manifest in many forms. Through miracles, healing, fevers, prosperity, abundance, mga vision, mga apparition. Ang Ginoo ni manifest ana, the apparition of Mary is a proof of God's manifestation using here, using Mary. Kung ay mga milagro ni tabo, God's manifestation. Kung ang Ginoo mo padayag siyang himaya para mo tuotang na siya, you know what? Satan is also manifesting everyone then. But not like what God is doing. Ang yawa manifest in other forms. Yes, kasok ko, pasokon ka niya. Painit ito yung ulo. Himon ka ng hakug. Himon ka ng dautan. Himon ka niyang may gugmaon sa unod. Iya kang himuong palaaway. Himon ka niyang libakiro o libakira. Himon ka niyang tigungit o istoryang di tinuod. Gamito niya imong baba. Parang yun, makapasakit ka. Gamito niya imong kasing-kasing para magdumot ka. Ang yawa sa makadagang higayon, kabalo mo, mo manifest. Kung ang Diyos mo padayag siyang presensya, ang yawa po,
Mao na kun mubati nagkasuko kapungot paghimog di maayo toward your brothers and sisters, the author of that is Satan. Di kumutuo nga ikaw na. Kay buutan man ka originally according to naturalism philosophy. Buutan ka sa una. Yung kalit karog ka banyaga, kalit karog ka dautan, kalit kag ka kriminal, kalit kag ka bisyoso, kalit kag ka drug-addict. Kalit lang ka kaulipon sa bisan unsang mga vices nining kalibutana. You are absorbed by the evil of this world. Pero originally, you know what? Buutan ka. Maunang ako, isip inyong ubos nga lagad, naka-realize ko na kinindi mga tao nga naghimo og sala, naghimog dautan, nagpasakit silang isi katao. Kabalo mo, I agree with this philosophy. Sinner cries for help. Ang makasasala, mihilak, kinangayo og panabang. Kaya ang tao nga naulipon nining daghang kaligut-gut, kasuko, kadautan, different bandages. Bandages means pagkabilanggo sa daghang kasalaanan sa tao. Kabalo mo, nangapkap na og panabang. They need rescue. They need help. And you know what? This is what I observe. If ever good men will do nothing, and I agree with this principle also, evil triumphs when good men do nothing like you. This is what I analyze. Ang makasasala, musamot og kamakasasala. Why? They're just victims of Satan. They're crying for help. In other words, they need like you. They need someone. Kanta maron. I need someone like you in my life. Kanta ron. How did you know? Inganap po ng makasasala. Musinggit na, I need someone like you in my life. Di lang nakutob des gugma. How did you know? How did you know? My life is changed. Di lang nakutob des gugma. Kundi bisan sa atong adlaw-adlaw nga pagpanaw, ang mga tao, ang nagimog di maayo, labi na ang mga tao nakasamad sa imong kasing-kasing. They need someone like you na kamao musabot nila. Mga open-minded, broad-minded, mga wide thinker na may mga taong mugburag buot, matupan nila, mugburag panabot. I am tempted also to have that kind of thinking and mentality oftentimes. Nakana mga tao bitaw nga nanglibak nako, manaot nako, gusto na kong patulan. An experience also nga nipatul ko nila, miri ako. Gusto ko makabaos. Pero you know what? Deep inside in my heart, God told me itself, ayaw patul. They need like you. They need someone like you. Na musabot nila, yampo na sila. Maligong sa 1 John 5, 15-16, kung nakakita kang taong nagimog sala, dautan, to others or else to you know what? The best thing that you need to do is to pray for the enlightenment of this person. Sayang salang gibuhat toward others or else just in case toward you, toward yourself, toward your life. Mao nang ang akong prinsipyo ingani. Ang mga taong nagduot nako ng libak, nagpasipala, wala na ako na sila patuli. Niagis ako ni patol nila sa una. Pero karon di na, libakon ko, dauton ko, labi na mo yung sila guwapo sa insel, di na ako na muriak. Smile na lang ko. Naluman, kini mga tawa na di lang kay kulang sa pansin, kaya nakakita mo sa kong mga tao, awayon ko, kay wa na ko tagda. Kita ko na. Libakon ko, kay wa na ko klusa. I don't know if there is power within me. Now, once ang tao gani ako nang i-close, ang tao galing naitok na ako, nang libak ka ni Adto, akong suurun, mausob ang hangin. Wow, okay ba? Abi na ako naigahom deep inside, pero I found out, dili gahom. Naka ng supernatural power within me,
within me ba kung makaagbay kog tao, makahikap kog tao, makalamano kog tao, nasuko na ako, mahukmay, murag sandabid, na? Wakwana. Wakwana. Tanang palukmay, wakwana. Pero nito ko, ngang imong kaayo na igahom. You got me? Di ko mutuwa ng sandabid, wakwana. Kung ang mga tao, na in love sa kuwa, either women or men, tingali tungod sa kong kaayo. Pero dili sandabid. Unlike sa mga ubang laki nga nanghambog dan sa nag-uyab, kaya nasa lay sandabid. Ang budlag, dinood ba po na? Power of Satan tingali. Kuningana mangani. Pero ako, na-analyze na ko ba? Ang tao bitaw nga makig-away ni mo, imo nang suuron? Because our gospel is about love your enemies, and I want you to come to this thinking ba? Akong gi-broaden inyong pangisip. Aro makasabot mo, nga kanang nakig-away ninyo, either na biktima na silang Satanas or else kulang sa pansin. Wa man yung pansin na. O nang giaway ka. Kay mo man akong experience ng mga tao kulang sa pansin. Mga tao makigaway na ako, manglibak na ako, manaot na ako. Ngano man? Unya ang tanaw ra ba na ako ni matawana? Wa po ko'y nabuhat nga daotan nila. Tingali daghang maayo kay kadaadlaw ko nagwali. Nya kina kong wali, di man limited exclusively sa mga taong nagsuporta nato, even to the people nga wa ko kaila. Ang kulang lang sila, if they will follow me, if they will watch me on TV or radio, or they will follow me on newspapers. Pero yung at one day, I smiled deep inside. Tungod kay bisan asa kong maglakaw, there is my skinita sa agna, kabalo mo, kita kong mga drivers, mga tao, nga gakubot o newspaper ba? Another ministry of yours truly nga gitagaan kong pribilyo that I am writing every day, preaching the gospel. Unya nindot kayo kay bisan asa sa isdaan karnihan. Mo nang usay akong naong I joke one time when I stayed at the public market talking to my few friends kay ibrinoan din na among ko gym magpa-relax, mag-workout ginagmay. Then I joke to them. Ingko kabalo mo, akong naong luoy kayo. Ipotos isda, itrapos lingkuranan, sunugon, ha? Napo iban sa unag. Tulisukon la akong picture ni Angkon Raba at the end. Niya, she was converted. She followed me until her death from Duero. Nga, iyang sunugon, gino ko nung akong naong newspaper. Asa mo ana? Ang uban, dagan o nila bisag asa, comfort room, kusina, isugnod, ihaling, susluwis kong dagway, no? Ang adlok lang ba? Tinghalig ni makakubot nga mamarang. Ingana siya, tanawis kong naong si Idsil eh. Ha? Di na siya upakudotla, no? So to speak, tungod kay ang Diyos man gamahanan pa mas mga barangan. Nara ba barang sa Biblia? Gala sa 5. Gahom na kangit-ngit. Niya akong picture kay available man ibride. Muna akong gikalipayan ba? Nga mauna akong contribution ibride. Muna ang nagtuo ko, kung naman ko'y sala, personal na, pero kanang pagpakasala na akong gitamakan ng ubang mga tao, gipasakitan mo, ragwala. Pero, sus, Ginoo, believe me, nagi mga tao ang gusto makigaway na ko. Nagi mga tao ang gusto kong pasakitan. Ano ka, no? Nagi mga tao nga gusto kong biklon. Nagi mga tao nga gusto kong initan. Niya, kaya ba mo, pag mumature na imong utok, kabalo ka, di nakagana mo paton. Nga no, sa tinuod lang, kung kini matawa na nagpasakit ni mo, nga nahimo ni mong kaaway, mutuo mang kong buutan na nabiktima las kangit-ngit mo nang ayaw kontra ha, kaya nabiktima rin na. Sa yawa. Ang yawa, pasanginling, anong naingana na imong kontra. Ayaw na siya pasanginling, kay luoy na. Hinanglam nga ni mo, sama ni mo, like you, someone like you, nga makasabot niya. Another reason, nga no, ang tao makigaway ni mo, kispi na, kulang sa pansin. Kay mga taong nang libak na ko, kay ba mo, why matago na ko, not necessarily nga mura ko, Diyos, but because I have many people around me, working with me silently, wherever I go. Mr. Brother, kaila ka ng tawana? Go, nga naman, ibirahan ka, idaot ka, gilibak ka. Ko, ha? Mau ba? Ano sa isaan ako? Ang butlagi? Si, pakadungog ko, makibaw ko. Pero kabalo mo, makakita akong tawana, murag musurok akong dugo sa una. Pero karon, makakita ako ng klase sa mga tao, ako mas lang tagdon, himamaton, smile and jukan. Nya, mabali ang hangin.
Nimbali, imbis sa una sa isto, karon west na. Sa north sa una, karon south na. Baliman. And you know what? Some of these people are my friends already. Nga no, akong nakita, pag kontrahon galik ka, kanang tawana, kulang sa pansina. Maugini tinuod, believe me, not only ka na biktima si Yawa, kulang sa pansina. Asawa, ayo pansin, na ba? Awayon ka. See? Proof! That's my proof. Mga way, asawa, pag kulang sa pansin ni mo, bana. In reverse, bana, ayo pansin na asawa, di ba? Bugnoon ka. Suko na. Kay gusto siyang pansin ni mo, basta tao galing kulang sa pansin, mangita nagbikil, mangita nag-away, anak, bitang kulang sa pansin, mangita magsayop, mangita gsala, aroma pansis ginikanan. Manginikanan po, nga kulag pansis mga anak, mangita po bikil, aron pansinos mga anak. Kabalo mo, kini mga tao nga, mangitag bikil ni mo, makigaway ni mo, kulang sa pansin na. Unya, ingani akong logic. Kunin mo ning patulan, Paul said, Romans 19:21, imong kontra pakan a paimna, bistihi, asa ka na, panggaa, pakita si mong kayo, because goodness triumphs, every na one din, ang kaayo sa tao, pirmi ginang mudaog. Ang kaayo, pirmi mong patigbabaw, patiang dautan, pinaagi sa imong kaayo. Can you do it? Mara ba niya kung i-practice? Dili sa yun. Pitin lisura. Usay, mura na pong plastic. Kaya I need to smile to the people nga nang libak na ko, nang daot na ko, nagduot na ko, gusto kong pasakitan, gusto kong awayon. Pero, I need to do it. Para makita nila how good I am. Nga no, magwaligo ko ninyo, mudilo, natisaring perfect ko, daghan kong apa, daghan kong kasalanan. Ang ako lang, reality manguning akong giskutan everyday, based this akong experiences. Unang, please don't get me wrong, I would like to reiterate this. Some people commented also, for what I am preaching, usay mo gamit ko, or di kay usay, everyday mo gamit ko sa akong experiences, kaysa homiletics manggod, klarong istorya, sa atong further studies teologiya, ang pinakadabis nga preaching, kung nakaiksinati kasi imong giwali. Ah, unsa maywa na kung masinati, sulti. Kay sulti, antika. Nga, halos tanan, almost, not 100%. Kaya huwag mo ko kasuway drugs. Ako nang barugan until this time. Huwag ko kasuway. Minor ana, murag na. Ha? I'm just kidding. Nga minor nga mga salaod ba? Kasalanan sa una. Munang di kumig 100%. Almost. Isa pa itong isigutan. Dagan ko nagian. Munang ako nag-isir ninyo. Gituyo man sa Ginoo. Ako usang ipangutan ng Ginoo. Lord, grabe ha. 15 anos pa ko nagwali. Imo kong gingani. Si Anyos pa kung naghalas kung kinabuhin niya, grabe na kong mga pagsuway kasakit. Kaya po kagusto sa tubag sino, yung Ginoo itself, sagdira. Magamit na nimo na. Ang concept di ay, ang akong experience, how I overcame it, how I pass it, the test of life, because Santiago nudo si every one of us experiences test of life. Once you can overcome your test of life, it will become your testimony of life. From the root word, test, pagsulay, it will become your testimony. You will testifying how you overcome your different test of life. Ako ra ginang gisalot ninyo para masabtan ninyo by experience bago na ako ni, ani mga tao makig-away na ko, wa na kong patulan. Sa una, sus Ginoo. Barumbado ba ita sa una, kung lamia butangan ng tawanan, no? Lamia yud banatan ng tawanan, no? Ingana ko sa una, pero karo maluoy ko. Nauna na kong tawanan, kispi mo, no? Tina-inlove na ko, no? Munang ako ning suuron, malaki, mababae. Kaya nga niya kung logic, simple lang. Kung imo na siyang patulan, duha na mo. Unya, diya pa. Magdumot, kunuhay mo, hantun sa lubnganan, kaya mo ni panaad, nagli ko igala. Si Brad, na ako'y gitumtan, gusto ko. Magdumot mi hangtod sa lubnganan, iko, abi ko drama ra na, abi ko sa leader na, tinuod na. I heard that bago pa lang. Kuya nga na. Ngilad na. Ya basta. Di man ako atubangan niya, giingnan ko niya na, pero wala na ako siya sulsuling ano man, posible mang mausob na yang una-una. Kay kining tao kay mudi-mudi man sa init pa yang ulo mo niyang panganti pero mabugnaw na mausob man. Ingani nga akong logic. Patring-triling po kuno, ganihara ko ni ingog mo ni akong logic.
Kaya ba mo nga nung di nato dapat patulan ng mga tao nagpasakit na to? Di ka katilaw sa iyang kabuutan. Kaya mo yung kadumuta hangtod sa lubnganan, di ang iyang kabanyaga, mori mong natilawan. Panggaa, buhatang unsay tama toward your enemies, toward the people nga nagpasakit nimo. Karon, unsay metabo, mabaling hangin, mabuutan na toward you, di nakatilaw na kasi iyang kaayo. Now, pili ka. Ang iyang damage toward your life is only your experience until your last breath from this person, or gusto ka that in the long run, somehow, somewhere, down the road, kantagyapon, kabalo mo, mother people, makatilaw ka siyang kabuutan. Makatilaw ka siyang kayo. Makatilaw ka sa iyang gimo. Ako, kabalo mo, ignunta mo. Few individuals who supported this ministry financially, they hit me before, they attacked me before, they commented me before, but now, they are working with me. Di na ako magsabag kinsa na. Pero I heard feedbacks already about these people. Na yung mga tao sa una, na misunderstood ko nila, gilibak ko nila, pero karo kabalo mo, tungkol kayo, wala gina ko sila patuli, ning tabang na nos ministeryo. Ang uban, maupay magunag, tune in, magsunod sa tungwali. Nga no, wala gina ko patuli. Ingana, ka-powerful ang kayo. Because goodness triumphs. Your kindness triumphs. Ang imong kabuutan, imong kaayo, mulabaw. Mao ni ang duwa ni Kristo. Ang iyang kaayo may patigbabaw over sa mga tao nga gustong pasakitan siya. In other words, wa siya patuli. Pero na ako'y admonition ninyo. The word admonition means pahimangno. Si Kristo mismo said this, Luke 6:26. Allaot ka kung tanan ganahas imuha. In other words, nining kalibutan na mo ni realidad. Dili tanan pabor ni Kristo. Dili tanan unyo ni Kristo. Dili tanan ganahan ni Kristo. Now, ingon si Kristo kung tanan ganahan ni mo. Alaot ka. Ngayon, ang konsep na milabaw pa kang Kristo kasi ya gani. Dagang di ganahan niya. Ilan sang mangani. That's a concrete evidence. Kabalo mo, pag nagli mga tao, gabisag, unsao ni mo pagtagad. Maglibog ka. Bisag unsa uni mo smile, di mo smile. Ikaw na unsa ni matawanan na hinadyak manis ilang ka itok nako. Nasag ko kita ana. Kato mga tao sa una nakadungog kong mamirahay nako. Karon bisag unsa una ko paki-close nil di man gyud. Kabaw mo kana matawanan ako na nang gi-categorize. Usa na sa sige yung Kristo. Nga dili tanang tao bisag unsa uni mo suod, higala, pakitag kaayo, ganahan nimo. They are categorized to that kind of people, group of people, nga sa imong existence kalibutan, kung salida pa, bida ka, nagi kontra bida, musugot kag sa dili, nga no, ang pelikulang pulos bida, way lami, way nung dan. Tama? And you know what? Life is like that also. What you can see on film, showing on movies, on teleserye, is a reflection of our reality sa atong kinabuhi, day by day. It's one of us. Muna ang tinuod. Refleksyon as kamatuuran nga nining kalibutan na ikaw bida, ikaw ang bida ng buhay ko, kapatid. Pero naagi kontra bida. Muna ang mamatay ta nining kalibutan na naging mga taong di ganahan nato, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon. That's my admonition to all of you. Do not waste your time. Matthew 10, Jesus said, pag manglakaw mo, magwali mo, ayaw maghunong sa kalsada. Kay kung muunong mo, meaning imong ipatulad ang tao nga nakig-argue ni mos kalsada sa balay for not believing me. Jesus said, ayaw patuli. Go on, go ahead. And you know what? This is what I realize. Many of us, nahurot ang oras sa way hinungdan, way kwinta. Nga no? Imbis adto ka mag-focus sa mga tao nakasabot ni mo, nagmahal ni mo, nagpangga ni mo, ganahan ni mo, or else adto sa mga tao nga kaaway nimo imong gipangga nya gustong makihigala nimo despite in spite sa damages nga iyang na-create toward your life because you are willing to forgive. Daga nato. Nakalimta na kay nag-focus ta sa mga tao. You ruin your life, you damage your life
because you are frustrated, dismayed because imong gi-insist imong kaugalingon. Aning mga tawhana nga wa gid tawo interes sa imo ha. Ayaw mo ana nganu man kay si Kristo mismo nagbabala. May babala si Jesus Christ for all of us. Nga nagi mga taong dili ganahan sa imo ha. Believe me. Ako bitaw, tuo man kong buutan gyud ko bisang pag nakuha sala. Nagtuo mo gyud po kong gwapo ko. Ha? Pero kabaw mo, di kita nang budget ganahan ako. Di po tanang tao ganahan ako. Tuo mo na ako. Naa na ako nakita sa publiko. Ambot ka nga no. Bisag unsaon ako himog efforts to be with them, to make them as my friends. Di man gyud sila. Unya unsa man, pugso nako. Mao pa lang istorya. Nganong mag focus man ko sa mga dili interesado sa ministeryo, nga na may dagang interesado, usay ingana ta, mamugustang makigigala, makigsuod, at ugiins itong kagulingon ba, at dain masakitan na ta. Makiglibil ta nila, arigil ko, ganahan ko na matawana, di ko ganahan ni matawana. You are just hurting yourself. Don't do it. Ako, you know what? I categorize already these people sa mga giyong Kristo ng mga tao nga dili maayo toward you. Naagi na. Kontrabidas buhay mo. Ayaw ka balaka. Masikitan mo kanilang daghang ang ganahan ni mo. Ingani nga akong assessment sa kinabuhi. Mas daghan ang ganahan ni mo kumpara sa dili. Sa una, I misunderstood. Mura magdirisag na, mura mag-iinitan ko. Pero di na tinood. Nga no? Ako mga haligis minister na sagna, mga pamilya nagpakaon ako ibride nga mudagan pa kog Duero, mudagan pa kog Garcia, aron pakanoon ko na masagna. Ang mga tawo nga akong sigig kuyog kada adlaw, sigig himamat, sigig istorya, di man tagalaing lugar, tagahag naman. Pero sa una ay misunderstood. Nga mo raginitan mo ko sa mga tawo sagna ba? Pero chismis rito. Kabalo mo, wa na ko patuli na. Nagpadayon ko sa unsay akong gimo. Ingana lang. Ipadayon yung kaayo bisas mga tao nga dili maayo toward you. Normal. Anong kini akong topic? Ako mong i-guidean. Inyo ko kong coach o mentor. How to handle your enemies. Isa pag manglibak mo sa ako, agi ko ana, yun akong patula na. Ano, I categorize you already, people who attack me, who comments me, kamo mga tao, ngayong Kristo, nga di tanang tao, ganahan mo. Yung katong mga tao nga nakigsood at balik, nakigala, nagpangga niyang ubos ng lagad, kamo ang giingon. According to John Maxwell, gawa pa ka mataw, giandaman na kag mga right people. Take note, right people. Who are these people? Mga tao nga gigasas ginus imuha. Because according to a certain saying, you know what? Ang pinakalindot nga hitabo, the best event or happening in your life is when you love and you are loved. Sa diyang nagmahal ka o gimahal ka. Mao ni pinakanindot ni tabos imong kinabuhi. And those people who love you, according to John Maxwell, a great author, they are what we call right people, gifts from God. Meaning ka na mga taong nagmahal ni mo, gasa na gikan sa Dios. Focus on them. Nya ka na mga kontrabida, wa kumingon nga, gituyo na sa Ginoo, kundi reality na sa kinabuhi. Nga lagi mga kontrabida. Kamu mga kontrabida, I am praying for all of you. Kamong mga nagmahal nining misteryo sa kuwa, ako mining experience good morning akong gisirin nyo. I am always praying for also for you. Somebody texted me as I close this broadcast today, this episode. Miyon siya, Brad Gudim, tinuod na experience ni naho nga di gadyod ko mubungol karon, nakatilaw na ko sa itsang kaadyo. Tagsara ko mabasag text pero ako mang nabasa nga nakarelate siya sa kong giwali mo ng akong gibasa ninyo, anon sender, wa magpaila. Practice daw niya, di sa mubungol sa mga nagpasakit niya karon, nakatilaw siya sa kaayo sa tao nga nakigbungol niya, nakigaway niya. Kana ang akong gimin. Nga nung higugmaon ang kontra, muna'y puwente Kristo, nga nung higugmaon ang kontra. Kay siya, the way He deals with us, the way God treats us, listen to this, finally, kabamunsa, bisag kinsa ka makasaka, panggaon ka ngano, namasinsya nga sa iyang kabuotas imuha, makonsinsya ka.
Kabisag makigaway kas kino, Lord, gusto ko makigaway ni mo yung ginudi ko. Hindi, tika patulan. Mahal good, tika. Bubuan ka, grasya mo yung sibangilyo. Nga ang ulan, naas mga matarong o mga makasasa, naas mga tao nakigaway sa Ginoo. In other words, kung nagpakita kas imong kabuutan, kadugayan ka ng tao naghimog daotan toward you, makonsensya. Makanalize na. Mahinuklog na. Makaamgo na. Kaya na may mga tao sa palibot nga mga ingrato, ingrata, na mga tao sa palibot nga way konsensya, na mga tao sa palibot nga tig-agasing-kasing, pero kabalo mo, kung consistent kas imong kabutan, someday somehow, kinintawahan na malukmay ra, makasabot, makaamgo, mauaw siyang kaugalingon. Nga tungod sa imong kaayo, tungod sa imong kaayo, nakaamgo siya. Mauna'y treatments Ginoo toward us. Kanamasin siyang bubuan kasi ang kaayog gugma. Kanamasin siya na siyang kaayog kabuutan toward you. Makaamgo ka. Thank you for joining. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus your real provider, the source of miracles, nga inyong gikinanglan. Ako magampo. Ayaw mo patol. Ayaw mo patol sa mga tao nagpasakitin nyo. Iyan po. Mahala. Glusa. Kay kiispira na. Kulang sa pansin. Pero katong di gyud makigsuod ninyo, ayaw pugsa, ayaw pamugos yung kagalingon. I-categorize sa mga tao na naagi kontrabida sa mundo. Ako magampo, people of the living God. Nga makasabot mo nga nung gipangga ka, bisan makasa ka, kaya ang ginunamasin nga makonsensya ka. And hopefully, ingana imong duwas kinabuhi, pangga ang mga taong dili maayo toward you, kaya mabutang adlaw, makaamgura na silang kalapasan gagihimo, di animo, kaya nakonsensya tungod sa imong kaayo. As I declare healing, miracles, blessing, prosperity, abundance, open doors to come down to each one of us. In Jesus' mighty name with the Holy Spirit, uban sa pangalias langit nung inahan, Mama Maria. Sansaman sa anak sa Espiritu Santo, Amen. The word has been fired into it. God loves you.